Makaangkon og mga samad tinigbasan sa laing-laing bahin sa nga lawas ang usa ka edaran na kinsa daling gidala sa Bukidnon Provincial Hospital sa lungsod Sumaramag alang sa iyahag medikasyon. Ang insidente nahitabo pasado alas 3 sa kadlawon niadtong Pebrero 15, 2026 didto sa sitio Isidro, Barangay Adtuyon, Pangantukan, Bukidnon. Ang biktima na ilang nga si alias Bibot, 65 anyos, samtang ang suspect na ilang nga si alias Marlo, 23 anyos. Base sa investigasyon sa Pangantukan PNP nga samtang nag-duty ang biktima atol sa usa ka disco activity sa mga dapit dihang iyang gikompronta ang nakamamam nga batan o ga suspect kalabot sa iyang di maayong batasan nga niresulta silang panaglalis dihang ang biktima ni pauli o ga nakaabot sa iyang Pinoyanan kalit nga nitungha ang suspect o ga gitigbas kini sa makadaghang higayon. Mga alas 8:15 sa buntag sa sama nga adlaw aga suspect giubanan sa iyang amo aron sa voluntaryong pagsurrender sa Pangantukan Municipal Police Station. Lakip ang hinagiban nga gigamit niini sa paghimo sa mao nga krimen. Katurupa, high blood, diabetes, bukol-bukol sa susog, guiter ug uban pang balatian. Kinahanglang maalibyuhan mga katurupa ang Santon Plus Gold, dako kinintabang kadoy mangustin, ampalaya, malunggay, garlic ug spirulina. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako si katrupang Jonathan Lee Soriano, ex FM News.